Kung dili malipay si God sa atong kinabuhi, dili gyud nato ma-experience ang tinuod nga kalipay o tinuod nga kalinaw. Kay tungod wala siya nalipay sa atoa. So ibig sabihin, dili pud ta malipay kay wala man nalipay ang Ginoo. Prioritize nato si God kung unsay gusto niya sa atong kinabuhi. Dapat buhaton nato para ma-serve nato ang purpose nga gipahimo ni God sa atoa. Kung unsay gusto niya sa atoa, like dapat ingani imong buhaton na, tanggalon na ang dapat dili maayong nga ugali, tanggalon na ang mga dili maayong binuhatan, no? So mo follow jud ta ana kay para ma-experience nato ang gugma ni God. Kay kung naay gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi, malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi, tagaan gyud ta niya og tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw nga ato ang ma-experience nga gikan sa Ginoo. Kay kung dili malipay si God sa atong kinabuhi, dili gyud nato ma-experience ang tinuod nga kalipay og tinuod nga kalinaw. Kay tungod wala siya nalipay sa atoa. So ibig sabihin, dili pud ta malipay kay wala man nalipay ang Ginoo.